Bugat malay. Layo pero to. Ay, saning karoyon mga katambay. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay no. Another day, another life, another blessing na sa tanan no. Karon kay June 17 na ta. So, karon na magtrabaho na may sugod para sa decoration, sa recognition o sa commencement exercises sa RMC no. Sa karong umabot graduation o recognition sa college. So, ganiha din nangumpra ko og kuan materyales. So wala ko ka video no kay labad akong headdress gyud sakit kay mo ganiha kay overhangs tungod sa mo ang lakaw gabi no ibaas no. So, og ni Jeroa og ni Zandaya Mark Jan. So shout out sa inyong tulo. So karon day mga lagi no, champion ng Golden State Warriors. So congratulations sa GSW o sa GSW fans no ni support og ni pusta sa Golden State. So sila ay 2022 champion sa NBA. So karon tuko pa sa RMC. Ako yung mga dadunon eh. So ako sa nga hatukuton dito nya. Ano tayo magkitag balik ato po itong pangitawan si Master dito. How's your head? It's okay. It's okay. So by the exam, ice cold Mountain Dew. I'm trying to be cool, but it doesn't di madagin. it's sober. It's over. It's over dahan. It's sober or Pepsi. Sober eh. It's goods kayo ang gabi. Taya bugar ako gabi. At least you know that. At least dira ko. Ay, ka-receive mo sa parcel, picturean ba ikaw, Victor? Smile, smile. Alam mo ito, parabas. Oo nga, tara. Salamat, sir. Lamat siya. Video ni ay. Play daog nyo kaniya. Katarang nga mo ito kung daulay. Parang isugal ka nan. Sinugkop. Champion na. Wala? Usar ka game. Oo. Taya. Sinugsugal na siya champion na yung mga amo kay. Bugay ko ng kwarta. Mawasad. May daog yun gani ay. Champion kay Golden State. Sir. Pasolisit ka, sir. Daog mo sir Tres. Paano to? Largo ra to pintal. Dudol. Mas scrap na mo ko direte. Napat eh. Napa yun? Shoe spring? Ay ta. Tanaw ko nang ipangumpra diha og sakto ba na? Try gamit ako ba ako Ta. airbrush ba? Kasi nung pwede lang airbrush na to. Itong airbrush. Kana gamay? Oo. Lima lang. Mahal lang. Oya. Ha? Ngom ta? Ha? Ngom ta. Saban. Sa panday. Mayra may. Bye. Nakakatambay. Ako nag-outline na ng hilo. Nya. Gasaw ni Master. Siya nang itong. Mga na final. Walang. Ako lang gusto i-share sa inyo. Layo or kayo tas tinuod pagit. Dust nga. Glitter dust ka tong yellow. Green na green. Green. Tulo. Tulo. Ora. Thank you. Thank you. Namay baligya ko andre. Uyab. Ay te, lama te. Palit ka dong. Di na. Sir. Kana nagtugag ikaw ra ba niya? Iya di kang ilisan. Ilisan. Daghan lagi kag sodin nga gipalit. Sodin. Mahal ang kilo pero. Wala isod andre nga dito 300s. Plus 20, 380. Sabi ha, mahal na sa mga pagkaon ng mga katambay. So,
ano no, shoutout ng Idol Charles no. Sa kato si Kinyag pangita nga si Cheryl. Nakita na nako. Dol, nakita na nako si Cheryl dol. Ako pakita sa imo niya. Dora dol ay Charles. Dora dol Cheryl dol. Dara Cheryl dol. Nakita na nako Cheryl. Ano sir? Ito bugas. Bugas. Kaon na kuya. Ikaw man trabaho sila lagi. Nagtrabaho lagi sila. Lami kayo mong panihapon mga katambay. Lami kayo sunda na. Ado man. Sir. Huwag mo ito. Ano pide? Toy, Binoy. Nagtrabaho may sa kane. Decoration para sa 20, sa 20. Namin diri karon sa Ceburus Belt mga gano. Nagkuhan mo diri overtime sa mong design. Overtime. Lami kayo mong panihapon ganihan no. Katong kuhan tinuwa nga isda og sir? Lambay. Lami kayo mong kaon ganiha. So, kung gusto i-share sa inyo ano nga. Ganiha. Master kay. Isogo ko niya dire og kuan papintalan gani. Ako nabatian last kay naanaw siya nga. Unya like balik nako. So wala ko nagtrabaho. Lingkod ko dito ganiha dito. Nag-edit ko video. Balik niya. Ayaw-yawan ko nakasingkaw ko ganiha. Ayun siya. Ansam kanit blanco nung kikagayan. Oh, di ko kabagay kanong blanco sa kay karon. Ano ka na sir no? Nakay rason sir ha? Nasa master ha? Sir? Ma'am. Ma'am ba? Ayaw lang. Isa mo na nga ma'am boy. Taka bro? Taka yun. Nagkuhan siya kayo. Kanang wala kayo sa kung wala maalay na tumutok. Ambot lang ano kanisa. O guro na pahuway tarong niya. Inom pagid. Tamot ka stress. So okay ra kasaban basta kay sakto sa ni hapon. Okay ra kasaban sir basta sakto sa ni hapon sir. Oh. Atik. Amo sa ning trabaho dire mga katambay ha. Kamar to siya no, ganiyan nakasaban ko. Okay na siya. Kay parts trabaho mo nang kasaba. So amo sa ning tuwason og trabaho kani para gamay-gamay na lang may kumpetahon no ini ka kuan umabot pizza 24 kani kay para kuan man pizza kuan man recognition man no. So amo sa ning banatag maayo para gamay na lang may trabaho maabot. Mana sarong inas kasag na sir. Gusto na siya makita na siya kuan na pantat. Saag pantat ba? Publi. Gamay ra og tawo patala no. Gamay ra og tawo. Or pila ka years nakabalik lagi sorry pantalan. Ikaw na pagini tuyok. Ay ikaw sir ako kay nakabalik ko diri pag Vista Bugo. Vista Bugo nakabalik ko diri. Kaya kita tawo karon wala happy tawo. Bro. Sus. Tiguang tagiya. Ahak. Lamat ini ha. Uli na to isa. Saab na tiguang. Buang boy. Ayo. Amoy kan. Amoy gwapo ka bandar. So, masya tanang ramad lawa mga katambay no. So, shout out sa mga ano, nakasabaan rong adlaw no. Kung wala mo ka nakasabaan no, kung trabaho ka, trabahante ka no nga. Wala ka nakasabaan rong adlaw, swerte kay ka. Sa mo tagay kay nakakasaba. So, sa tanan nga mga nakasaba no, kung gusto isulti sa inyo ano mga katambay no, mga nga don't take it personally ang kasaba no kay if mo na siya i-take personally mo na siya makakusog stress no. So para dili ka ma-stress diha no, instead nga mo na siyang i-take personally ang kasaba no. Ay mong bahato no kung advice mo ano kay you just kuan lang kanang if nasipyat mo gani ka no sa imong trabaho or kanang naigisugo sa mo nga nasipyat ka mong bahaton dra kuan
if makasaba na ka kay una kuan accept the situation nga nasayop ka dawata nga nasaypiat ka no ang kunay mong sayop dayon ang ikaduhan mong baton kay kuan paminawa ang kasaba no nya take ang kanang words or ang mga gisulti si mo as a lesson no take that as a lesson no sa imong nga nasayop ka nya katulad ng baton ayaw pag-argue kay sipiat na gani kaya pag-argue ka sipiat na jud kay na no? So walay tao nga makasaban if sakto yang gibuhat mga katambay no so more siya kung gusto ma-share sa inyo ano kung makasaban ka ano siya pwede na mo tumato ng advice no para dili ka ma stress diha og makasaban ka no so kung nakasaban man gani ka mga katambay no saban kay mo diha para sa kuha no so ayaw mo kasuko or kalain sa nagkasaba sa inyo no kay if kasaban ka sa usa ka tawo no or nay mga saba si mo labi nagtrabaho ka kay ang kanang tao nga nagkasaba si mo ganahan siya nga tigaan kag lesson or guidance sa imong sayop no para ma-improve ka no mga katamba no para ma-improve ka so ayo kasuko or kalain if nakasaban karong adlaw no angay nimong kagulan kay if wala na yung mga saba nimo murag mas kuyaw no so masyata na karong adlaw hope ko nga nalingaw mo ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel Ganoy TV. Anoy out. See you.